maablihan ang imuhang pagkabuta. No? Usaray pa maagi mga kaigsunan, no? Usa lamang ka solusyon or pamaagi aron ta nga maablihan, no? Ang mga wala nimo makita, no? Nga sala o sabang wala nimo makita nga buhat sa kaaway, meaning kalibutan na nabutaan ka, no? Usa lang na siya kasolusyon, makita nato diya sa 1 Korinto 3:16. Okay, itong basahon, dito sa 1 Korinto 3:16. Okay. Ningon diri sa 16, ang pulong sa Dios na giingon. Ingon siya. Sa walay duha-duha, nasayod nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang espiritu sa Dios. 2 Korinto na siya. Okay? 2 Korinto 3:16. Okay? Ngayon ang pulong sa Dios. Apan sa dihang ang tao moduol sa Ginoo, kining maong tap-tap matangtang. Okay, so klaro kayo no, nga ikinahanglan mga kaigsunan kung nahibulag ka diya sa Dios, kung nakahimo ka og sala, or nabutaan ka sa kalibutan, nabutaan ka sa buhat sa kaaway, walay na hindi mo himuon kung dili mo duol, no? Mobalik ka sa Dios, no? Aron mawala ang tap-tap. Ninyo tap-tap ka na nakatabon sa imong mata. Natabunan ka sa dautan. Ninyo na sila, anong wala man imong makita? Nabuka man na imong mata. Apan, gitabunan ka sa dautan na espiritu. No? Mao nga ang pamaagi nga magpaduol ka sa Dios. No? Usalay solusyon. Ang Dios ragyod mo imong duulon. Og nalayo ka, ayaw yun ingon nga pag kung napalayo ka sa Dios, ayaw yun pagpadayon. Lingian ang Dios, no? Lingion nimo, muduol ka, mubalik ka, magpasuod ka sa Dios or magpasakop ka sa Ginoo. Aron matangtang o mawala ang nakatabon sa imong mata. Kay walay lain nga makahatag og kahayag. Kinsa man ang Dios lamang. So usaray solusyon ang pagbalik lang sa tiilan sa Dios. Amen? No? Kung nabutaan ka, lisod na bagid kayo ning mabutaan ka kay sa imong kaugalingong tama gid ka. No? Sa imong tawhanon nga pamaagi ninyo gyud kag correct gyud ko. Naagid ko sa tama nga dalan. Apan kaya sa espirituhanon nga bahin malik ka. No? Mao nga ang gikinahanglan nimo nga solusyon ni ana nga mga pamaagiha, gikinahanglan nga mapaduol ka sa Dios. No? Gikinahanglan nga magpasakop ka sa Dios. No? Mao na gyud ang solusyon. Pait gyud bitaw kung harian ka sa kanang daotang espiritu. No? Pati ang imong kinabuhi maalanganin gyud. No? Daghan na kay paghuna-hunaon ng mga dili na ba maayo? No? Nga makadaot sa imuhang kaugalingon. No? Kay mo na siya ang buhat sa kaaway dili kaning kalibog kanan. So gikinahanglan nga magpasakop kita sa Dios. Oh. Tulong ka na itulong nga kamatuoran nga gikinahanglan gyud sa ato nga kinabuhi. No? Una nga kamatuoran nga si Kristo lamang ang maghatag og espirituhanong pananaw. No? Kanang espirituhanong pananaw kanang sa dawita nga mobasa og Biblia. No? Pinaagi na sa Espiritu Santo. No? Nagikan sa Dios. No? So para maablihan na imong mata diha ang anaay nakatabon sa imong mata, no? Walay lain makahatag anag kahayag kundi si Kristo ra gyud. So mo gani nga mobalik ka kaniya. Mo gani nga mapaduol ka kaniya, no? Kay para nga makamata ka
ikaw, uy, mali na dahil itong akong gihimo. No? Nabitaw mo? Oh. Uy, dili naman dahil ni mao. Wala, magtuod kay. Nibalit bang ka sa iya ha? Nakisuot bang ka? Nakatry mo ana? Ngawas nga makisuot ka sa Dios? No? May makarealize na nga, uy, mali naman dahil nga. Mo pa sa inyo mga muna mo nagmuhong sa inyo mga, uy, mali naman dahil ni. No? So, i-correct ka niya sa maayo nga dalan. I-guide ka niya. No? Ringon pa dariya sa Juan 9:39. Ringon dariya sa 39, ang pulong sa Dios. Si Jesus miingon, mianhi ako niining kalibutan na aron sa paghukom. Aron nga ang mga buta makakita. O katong makakita, mga buta. Bumaliktad. No? Nianhi ang Diyos aron sa paghukom. Aron ang mga buta makakita. O ang nakakita, mga buta. No? So, ang Diyos, walay lain nga makahatag o kahayag o sa imuhang pananaw, kundi si Jesus Christ lang yun. No? Siya ang makahatag sa espirituhanong bahin sa imong pananaw sa imuhang kinabuhi. No? Ikaduha nga kamatuoran nga ang Espiritu Santo mao'y nagbukas o nag-abli sa kasulatan. No? Sa 1 Corinto 12:14 na nagpasabot din na atong basahon be. Ano Corinto 12 hangtod sa 14. Yan siya ang pulong sa Dios. Iyon. Wala nato dawata ang espiritu ni kalibutan na kundi ang espiritu ang gidala sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Busa sa atong pagsaysay sa espirituhanon nga mga kamatuoran alang niya atong nakabaton sa espiritu sa Dios, wala kita magtudlo ginamit ang mga pulong sa kaalam sa tao, kundi sa mga pulong nga gitudlo sa espiritu sa Dios. So ang mga pulong nga mga gula sa among mga bakba bahin sa pulong sa Dios kana gikan kana sa Espiritu Santo. So ang atong kaalam, ang atong pagpa-explicar or pagsabot sa balaan nga kasulatan, dili ka na pinaagi sa imong tawhanon nga kaalam, kundi pinaagi ka na sa espirituhanong kaalam. Amen? So if Espiritu Santo mo nag-abli sa imong pangunauna, mo bitaw na nga kung mo explicar ka sa imuhang matuod nga gibarugan, no? Part sa diha kang Jesus Christ, no? Mo explicar ka sa kamatuoran dahil sa imuhang isig katawo, dili mo na siya agihon sa pagkig-away, no? Dili mo siya agihon sa magdibatihan mo, no? Kundi imo na siyang iampo kay mismo ang Espiritu Santo maoy mo hikap sa iyaha, no? Maoy mo dali sa iyaha kinabuhi, sa iyang kasing-kasing, sa iyang una-una. Dili na nimo ka makigdibati pa sa iyaha, makig-away pa sa iyaha, no? Ang importante nga i-explicar nimo kung unsa ang tinuod nga kamatuoran nga imuha hikuptan. Kung imo na siyang sangyaw or gi-explicar o imong gihatag po sa iyaha para po nga makabalo siya kung unsa ang tinuod nga kamatuoran. So ang Espiritu Santo na ang mooy mo giya sa iyang kinabuhi kay imo naman siya na sultihan, no? So dili na kinahanglan nga magdibatihay pa mo
kinahanglan niya magkinusganay pamugtingog kay imong ipataas gud kay ikaw ang tinuod, no? Dili kung dili nga imo siyang gipabatid o imo siyang gi-istoryahan kung unsa ang tinuod ug ingon sa ingon ni ana ang Espiritu Santo na imo apli sa iyang panghuna-huna. Ang Espiritu Santo na imo apli sa iyang kasing-kasing nga kung magahion ang iyang kasing-kasing himuon nga mahumok pinaagi sa Espiritu Santo. So ingon ni ana mga kaisin mo tinuod nga kamatuoran. So ang ikatulo nga kamatuoran mao nga ang mga mapaugsanon ang makadawat sa kahayag. Ay kung ina ang kanang mapayatas on may makadawat sa kahayag. No? So ang mapainugsanon mao nay makadawat sa kahayag nga naman. Kung ikaw humble ka nga tao, ningon pa diri sa Salmo 25:9, He guides the humble in what is right and teaches them His way. So buot pasabot nga kung ang tao nga mapainugsanon, agiyahan na sa maayong nga dalan, no? Sa iyang nga kinabuhi, no? Giyahan sa Dios, suubanan, gaydan, ano ba, no? Kung nahiwi na imong dalan, kung ikaw nga tao, humble ka nga pagkatao, magpasinugtanon ka sa Dios, iyagyot kang ubanan. Iya kang gayran. Kanino tala na imo gay sa imo ha? No? Dili na ka mapawara ang imong kaugali kay nabuhi. Kung dili unsaman matulid ang imong kinabuhi. No? Dili na siya ingon nga daot. Masalamuot akong kinabuhi kung dili hapsay ang imong kinabuhi. Tungod kay naaman ang Dios mo guide sa imong no? Muna'y nindot kanindutan sa ato nga mga anak sa Dios. Kaya ang atong kinabuhi once isumitir na gaya to sa Dios, once itugyan na gaya nato ni tanan sa Dios, naay mo guide sa imuha. No? Matingala na lang ka sa imuha nga kinabuhi nga nagaya man gaya nako no? Sa tibok karon nga tuig. Hapsay ang kahimtang sa kong kinabuhi. I-try lang gid ninyo nga karon nga tuig. O karon may ingon mo mga kakapoy ba ni karon nga tuig. Grabe man ako og mga pagsulay. Pero i-try lang gud ninyo karon nga tuig nga isumitir or itugyan tanan diya sa Dios. No? Wala gyud ingon nga kana kasakit or naaman mga kasakit pero mo na ginagaydan ka sa Dios. No? Giyahan ka sa Dios. No? Dili ka niya pasagdan. Ang tanan nga naa nga maabot nga mga problema sa imong kinabuhi naa gid na solusyonan gid na or masolusyonan jud siya. No? So gikinahanglan nga aron tagiyahan sa Dios, no? Gikinahanglan nga magpapainugsanon ta kanunay. So dili gyud gikinahanglan nga maghinabugiro ta, magpinatas anay ta kung unsa ang atong naabot sa tuwang kinabuhi, no? Or pride kay kanaang ikaw gyud ang ako gyud ron ang tingog sa tanan kay ako ang taas, no? Dili ana, no? Gikinahanglan nga humble gyud ta sa tuang kaugalingon, no? Kay amatod pa ang mapainugsanon ipataas sa Dios ug ang mapahitas-on ipaubos sa Dios. So gikinahanglan nga kita